Live-in partners sa namatay nga robbery suspect sa Tagulwan, Misamis Oriental gipang himakak nga adunay armas ang iyang kapuyo. Nanawagan sab kini og tabang aron mapahiluna ang patayng lawas sa suspect. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Hugtanong gilimod ni Rowed Culyado, ang live-in partner sa napatay nga robbery suspect nga si Mac Jonet Cantiveros, nga sa iyang kapuyo ang nakuha nga .38 nga armas. Si Cantiveros ang napatay matud pa sa responding off-duty nga pulis sa nahitabong pagpanuli sa usa ka truck sa Tagulwan, Misamis Oriental niadtong adlawng Lunes. Sumala ni Rowed nga sa pipila ka tuig nila nga pag-uban, wala kuno siya nakakita nga naghawid og armas ang suspect. Hinuon aminado sab siya nga daanang napriso ang suspect niadtong Enero sa milabang tuig tungod gihapon sa kasong robbery. Hadi ginatinol siya. Madlok mga nagdala-dala og kutsilyo kay basi makapkapan. Bukan ang pusil ni noon. Malabo gina. Una nang gibutyag sa kapulisan sa Misamis Oriental Provincial Police Office nga maglusad sila og parallel investigation aron masuta ang tinuod nga nahitabo. Samtang nanawagan karon og tabang si Rowed nga mapahiluna ang patayng lawas sa suspect. Nasayran nga wala na kini kabanay. Hinungdan nga naglisod kuno siya sa pagproseso sa mga galastuhon sa pagpalubong niini. Gani anaa lang sa tunga sa basketball court sa sitio Balok-Balok sa barangay Puerto sa Cagayan de Oro City gihaya ang patayng lawas sa suspect. Kuan nga ang pagpalubong ng gidanin niya sir dayon anang sa pagpakon sa pagpigil bitaw nakakapin. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.